Nahimo nang gagamboy eh. Hawid laman. Gamit sila na pagka-spider magpagkakuan ba? Gagamboy. Ano guys, sama naghihiktan ag dyan kung magkang papagabril ka nahilis na sa skim coat. Majong buntang natang tanan guys. Tapos papagabril nagtiwas sa skim coat dari. Gana rin laman nga side. O di ay napadi ay. Dari likod og dato sa tubangan. Kay skim coatan guys. Maghihiktan isang kumagga kay sakit kulo nga nahilis. Ay man to. Tagak ag kaning imong kuan. Ade. Ang pangabrih ang bintana. Buka to pala jot eh. Danas pa pagabril dahil nag-skim ko sa pika side. Haram pang kuskusay pa kay manguskus ko. Yeah. Haman. Oh. Ha? Okay. Mana dari kuan guys dah. Mo na last gab sa inamil? Or otruhan pa? Napay daghang inamil dato. Oh napa? Apoy dito sud. Ay, isud i-apply na to sud tong inamil. Sabi sa oras mga kabintanaan. Hello. Dan. Okay. Ha. Lansang. Oo, sa kredit. Dari wa pan hamatiwas ni hinlo dari sud. Taling. Mo ka hulan sang. Mau na. Ha? Ye. Na mau na. Akarin mo tiwasan. Papahira ko lah, suway ko. Bling-bling. Na ada matik man imo na. Na imo nang gagamboy eh. Hawid laman. Abri hanay mitana dari. Matik man ay. Gamit sila na pagka-spider magpagkakuan ba? Gagamboy. Mahumana na ni moron pads. Last na pads no? Last na laman na rin ako. Ano yun guys? Butanganan og inamil. To nice na kaadyo. Butangan na. Pikas-pikas na butangan na ngani na pahira nag inamil. Nice na kaadyo. Dan nati humanag butang dari side by side. Humana dari butang dari pus likod tapos pikas. Basta kay agdad to mo na lamang to ilas applyan ron og kuan inamil. Nanindot nati. Wow, dati nice na kaadyo. Thank you so much. Kaadyo ninjong tanante. God bless. More blessings pa dyan nga mo balik diha ninjong tanante. Nagdaray na humana pa ni Papa Gabriel o kanang first coat ag mga kanang daris bungbong. Is gawas. Humana first coat. Kato na sa Papa Gabriel ito sa Ludzo. Sa kasang abrihan datog anis. Naripad sa sagad humana o first coat so dari pohon kuan na na. Ha? Wa pa. Bati pa din. Pit na. Kamahuman. First coating. Sikan coatingan pa na ni mo gab. Sikan coatingan pa dahil ko no. Sikan coating na tanan. Okay.
Dati, hapit na. May nalaman si Kuwang. Salamat ka dyan yung tanante. Ano? Gamit ang pagkain ni Spider-Man lagi. Mag-up na yung ganana na. Maraming sumpaya pa yan. Sumpaya dyan siya kaya umabot sa ibabaw. Mag-up man. Ako nang nubo. Ano dyan yung sumpaya dyan. Kaya mo habag. Umabot na dito. Banga man po lumagama-gama pagkatong kuan, damba. Ang dana na naman. Yan na. Ay, goy. Ay, goy. Ayaw, goy. Magkaan sa ta. Kaya nagkaman ako manguskos lang sa kuan. Wala power i-kuskus. Gatasan, guys. May power i-kuskus. Kaya gatasan. Palapas noon. Sana, time out. Butangan sa og. Guys, butangan sa time out. Kaya rongan ka itong mga liki-liki. Mabulit. Ito mo ay treat. Saguan, tubig. Mga sa mi guys. Kaya nakamandari kung bati ko kuskus. Ako mo'y tig. Akare, darare. Betul tak? Gusto ko kaliro. Kaliro. Digamos ako guys para sa mong paniud to. Yeah. Takan ako din ang para sa mong paniud to guys. Wow, mana. Oh, play. Na guys, koloran nag gibutangan nagkuan. Pahira nag inamil. Yurta ni mo de. Yurta. Lamia sangin dari guys. Maghangin dari kaadyo. Hangin si kaadyo. Umugoy sabod ang kuan dari. Nangarang hangin na kaadyo. Dami na tamay no. Hangin ba? Antanin yung mangga. Kapit na mahuman. Human na ron guys. Grabe init guys. Uy. Nice na guys na. Nice na color. Kapit na mahuman. Dana na naman nga side, dana. Kanang ipahid-pahiran. Kanang ipintalan. Nice a color guys. Beach color. Ano guys. Nindot na. Ano ba nangit-ngit magkamera tayo sa palamdagan. Palamdagan magmadyo. Ana. Nice na. Umana ka magtiwas sa skim coat pa der. Umana dyan magtiwas dari guys sa tubangan. Tulit jo. Oh, ito. Okay, tol. Sobra singkot.
Yan na guys, dan na nag-i-applyan, tubangan. So, kapitan sa mahuman. Human na gyud. Last naman na nga. Kuan, last na dala pintalanan. Ano naman lang ito. Luod sa mga tanang mo nga kuan man. Ang kuas init. Kaniguan na ni, mulami iniguan nun. Ang mga palinjawa na, nikus-kus na. Nikus-kus na gamang palinja. Human na og apply og inamil agdaris alcoba sa gawas. Human na nice na kaadyo. Nalate. Naka-view kaadyo. Naka-nice kaadyo tira. Human na gadyo og apply. Dari pod mana tanan pod nice na kaadyo te. Daras lojo mana pod. So ana sinaw gud siya. Sinaw sa kahamis. Dati humanate. Ana repod sa lojo. Humana siya. Na arhis kilid-kilid humana datos atubangan na humana. So di nate humana tanan. Og sunod semana ana padari sa sad pohon kaluyas Ginoo. Danate, thank you so much kadyote. Na human na tanan og apply og inamil. Guys, magsugba mig manok diya. Gihadjog ng Papa Gabriel. Kinawat. Laka kiha sa karon. Nagani mamuwag umang manok kiha sig ka. Kiha, hindi kaya manok ka ng hawag manok. Manok yan. Na guys. Grabe ko manok ka na. Pinaya mo kang manok nga rin mo. Nang mga kadake media. Mura pa mo kinemu guys tanawa. Kan kinemu mo jud kadake tanawa. Media ni. Sobrang media naman. Iaw. Mani nga sugbangan na kay atik mo kaon. Bitaw. Nga ni guys kuan na sugbaen. Amang gi kuan na guys kay isa na wa man. Ang laki wala makauli. Lagan. Basta lagi laagan di nakaulig bay dito na lang kauli sila ing kaha. Ini sugba, lain ko sugba. Mao gani, mao lang pinakaapan lagi. Pamuhi lagi mong injo aron di mo mang nikmoy uglain pastilan. Ano gajud amo na lang mangisugba guys kaysa mawa. Laagan man ni di man gani among kuan pinalit ning Papa Gabriel ba tulo ka buok kay jang kuan buhian na sa tama. Nawa naman hinuon, amo na laman gikuan ning isa. Aglaki wa naman. To na haling na ilagay mo sa mata. sorry. To na manghinaling guys to tanawa daab na to ka manghinaling. Diya may daris gawas kay delikado ato sud na simba ko mo kuag nagbaga. Madyo na daris gawas kay bubuan naman na tubig naghuman na magsugba. Toy awa diha toy kay jagi ka masugba, krakir. Awa diha krakir. Kani krakir. Lamay ang lagi gnaw ni krakir pa diha. Diha. Lamay ini krakir. Parihara si rumog ama. Parihara sing krakir. Dali. May ing sila, igsuon siguro nila. Murag ama ba di May ing ni krakir. Dala guys. Gipa hadang na agmanok. Kay udi na mga ako anang delikado lain na mo kuan. Lain na mo ihaw nawa naman na ni agduha. Duha ka manok. Dang igsuon. Guys, agamang sinugbang chicken. Yan, na may panihapon. Nihapon, yan nagamang sinugba na tadtad na. Grabe sinuha po papa, bro na nagsisig. Mga mayra. Bro nagsisig guys, diya. Kakaan na miss ang chicken. Napon guys, Nanday. Nanday. Nan guys. Ano kano? Kami na yung mukaan, musugba kayo sa kasa. Lain musugba na. Wala na. Kay kaon dani. Tiil. Tiil guys, tiil. Anta. Tiil sa manok.